Majung buntag tibuok kalibutan o majung buntag kalibutan o majung oras sa lain-lain tibuok kalibutan aw nang sa ba. Lunes sa deron guys, December 23, duha na lang kagabi Pasko na mo nang magbinahalay tag maadyo ug katong uban nga di mo mahal nimo aja lamang pagpugsa. Manay giingan nga kanunay ra lamang ta magbuhat ug maadyo. Musta namang tanan guys, karon di ay labadami kay labong ni agas ang tubig kay nawag among tubig pila nag-adlaw, kagabi pa mi nakapundo kami wa na puy agas. Ya. Undoy dahuman na mas undig salang. Ya, ako sa pi magwaswas kay ta pa pi pangsalang ta kita mo dana kay gipanglib nga aw gipangbadjan sa ilaga. Hi. Hi sa Precious. Hi, come on. Hi. Hi. Hi! Namahaw na Precious og si tatay naghungit kay kung si tatay maghungit di sa maglangan-langan magpaspas si dagkaan og ako kay igara kong kuan-kuanan dagan-daganan ako ni dia unang sila may maghungit ako pa dari mag waswas dia. Merry Christmas na ninyong tanan. Ay ubang mga tao karon guys murag di nila feel ang Christmas kay tungod sa kalisod ug kapait. Pero ang importante gihapon ni apata himsog ug maningkamot gihapon para sa kinabuhi ug kaugmaon. Panahon diri guys, humid gihapon si Precious alas 7:30 na namata. Aw 7:35. Iglamig sa ko, kibog naman. Hi. Minghay ka? Minghay naman sa ganda. Pagtiwas ang kada na. Hi. Dali migsagbay. Kay wala ka umiunja. Kaya si Precious nahutda nagkuan katong inyang maintenance nga iron. Jawa na po si Jessilyn. Nag-iron guys, dira abot ang duha ka semana. Semana raman. Ag katong mong napalit ito pamis. Buhol kay di pa man mo na dahil nahurot naman. Yung lakaw mi. Na may ning hatag na magpinaskuhan. Hindi naman importante guys nga magbungga-bungga taghanda kay agatong hinahana nagato mang kaugmaon ug sa sumusunod adlaw nga napatay kanon. Unang kalipajon, swerte mi og aloy-an to miskino og na naapoy maghanahana namo. Nanay. Ay, anong gahigda naman na? Tugon pa kana. Rina. Precious guys so ha. Nagkaon ng sindano maghigda-higda. Dali na nak. Eat na ikaw, dali na. Hi! Oh, nangihi man di ay. Ang na siyang pawadyan og diaper basta mabuntag na. Kay arong makapahuway pod. Si diaper, medyo lang gabi ikaw, hindi mo mata-mata. Auto, manglakaw day mi. Kay si Umdoy manunta na ito maoy muklim sa pinaskuhan. Diyan manuntay ipadagan. Nagka problema man hinuon kay pagizang license ID o pamdya mariniyo. Jadi naman nila i-consider bisag buwan awa pamantay buwan nga na-expire. Hinanglan na dyan kuno nga bagong ID. Kay pagidya pong ID nga tin namaot na magnaong kay tungod sa tos kaduga dyan na di lagi pag kamo magamping sa kasar butang lukot naman di naman dawatan inalan dyan mo pagbagong ID na so mauto dapat diharan tanas ni aging simana katong pag-abot na mo dyan lagi kay simana man miron simana naman migahapon wa nakuha madugaling kay pwede ra pag ibalhin sangan
Matugay balinsangan. Matong lakaw meron. Kaya mapalitan po na mas presyo sa dyan maintenance. Kuwang na mga gamitan ari sa bahay. Ang importante kang precious tanan, diaper, vitamins. Sa panay dyan kanunan nga gulay. Di magod ni pwede mag-stock ang paghang gulay guys. Kaya kuan man ito kadaot. Kuan magpalit rami og sakto ra sa lutuon nga di pa madaot. Tulo o duha ka adlaw. Kay mag-stock pud mi dari daghan mamaot man kay mo man lagi. Wa may kasidlan nga para di sa madaot. Ni guys, ikaduhang hugna na ni sa ihadyon humananig dryer. Naunhang hugna sa hayhadyon. Kare ikaduhang hugna. Kare pod humana pa ni dryer ikatulong hugna na ni. Kani guys, babad sas daw ni. Agkare. Kani waswasanan pa ni guys, waswasanan. Kani guys, mo ni si jag katong dahay na ag mga datog ilaga nanganak gi anakan sa ilaga. Ipauwahi laman na kay butangan ng chlorine. Bindaghan na guys kay agi una na maglaba kay katumang among bidjaan nga labunon na singagi kay aron lagi pang kuan kay aron lugasan na rabah mo kasandas paglarga namo ug katong labunon na mga dana mo sigol kay dapong mga hinupasan sanin ang precious may daghan. Sa kay nawa man laging tubig mamuwa mi naka dire-diretso glaba nagdugay kani agas gabi nakapundo mi nakalaba na pud karon kay aron nagkabagong tuig hapsay na mahipos na kay pang-arrange na pud kay pamilya to namang di na namo masuot pati tong ka-precious kay amo na lang may padapin unay mo ari nga ganahan mo suot papilion precious man nagkaan ang lugar ni janing bay nga mabidya ag dugay kay grabe ko anay kabutangas abog gudya mga sinina gipang anakan sa ilaga unang makatagam og bidya-bidyaan nagbay luoy balik sa unong paghinlo kung kaya man pud bisag wa kadyo init kay lain mo panahon karon guys kay kuan man cloudy man amay kasi nga danas bisaya to dagum. Pero okay ra kay amo pang dryer mahanginan ra ni mama naman. Asa man imong buhok nak basa ikaw buhok. Hi. Hi sa dali. Hi Tita Ninay. Tita Ninang. Uy basa kong sa libro. Basa ikaw. Hi Mami Ninay. Dali. Dali. Hi dali. Lola. Hi Lola. Basa ko libro. Ungay. Basa ko libro ungay oh. Ihap ungay o count si precious 10 9 flowers mana kag 8 na mana ikaw 8 hay naganam si tatay guys kay wala ko'y kabutangas dryer ikaapat na ning hayhadyon guys dapat piwas-was yun. Tatay nag-dryer pa. Sige nagtiwas yan, naghilak mas precious. Tugo na di ay. Jadi nak, hi sa nak. Igo ramang ning nananggot anja. Namata naman po. Hi Lola. Mrs. Hi Ungay. Alas 9:40 na guys. Diyan mamahaw sa akong una. Kay labong nagpabutang na po di Apakapamahaw. Nak! Hi Ungay! Nagtuwa na kang kibuloy Ungay! Atahuman na sa tayo. Ughay-hay tanan guys. Aw, napadewa mahay-hay kay wakay guwag hangir. Napuno na po gayha dyan to gawas. Ang puno na gayha dyan. Tapay wa mahay-hay guys, mana ni humana ning dryer kay wa nay hangir. Kuwang og hangir. Hi. Hi dili. Hi si Precious, mulakaw na ni Ron humagkaon.
No? Wala ka sa pictures, no? Kaya papalitan ko no, pinaskuhan niya siya sa yung pinanggaong maninay. Dengan kajong salamat. Jesus. Mula ka di ka? Mula ka di ka? Mula ka di ikaw ka rin. Mag-upan ni si Zang na mata. Matug. Padung na dahil Miss Bayan. Nasupaw. Precious. Nak! Nak! Precious! Hi! Hi! Nagagi putos kay naka nagagawas. Uy da, basura. May kalakaw kapon kay nag-uwalindahaw magapon. Karon na mo nakada terminal doon sa housing. Pero ato lang mo sa jeep kay para mo sa bayan. Hi nak. Hi. Kana mis terminal ya. Miss Emluele kaya nakuha sa regalo ni Precious kaya Miss Mercury Miss Mercury kay palit mi o Perlin o Silin ni Precious isang vitamin sa iron. Nak, kataw ko na ka nak. Okay. Nak. Hi. Hi. Hi, Bi. Hi. Hi. Damis Eberwin. Eberwin. Nak. Precious. Hi. Hi. Ba. Oi. Hi. Hi. Kataw ko na ka na. Kapuy na ka. Ano si Berwin guys kay palit po ko kuan hinanglanan sa bye tari may palit og sinina ni Precious yeah. Namili na upo sa sinina guys kasi may pilihan daw ni Nidja. Precious. Hi. Ha. Ano sa mga danak na leke kanak? Tagka manidarig tuwan dindas sinina. Tapi mga home. Manamig usire. Pau. Manamig ewan pinalit pa rin babaw buhat na may jeep a few moments later. Paduang na may ulis po guys saan ako baklay pa seud sa Yasun housing hapon na guys mga alas 3 na no alas 3:45 na sa kahaponon dala Miss Bay ang remote Precious, hi dali. Hi nak. Hi. Hi sa. Hi sabi. Banha nas Precious. Ano jo na siya? Silbi og ganang na kay upiot kay maitek. Meow meow meow. Meow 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 meow. Isa magagikan. Ay sa bulba ja ang series luag. Jeep na ni kay piot. Mani siya ja.
Hi! Nana. Abot na jud mi matulog sa ikaw na. Ay, galimutan. Lagi magalis sa ganyan mo. Arang hila na dito sa bayan. Ay, iuhaw na dito siya, magipain ng tubig, bibiron. Ang hilam. Katutudyo na. Nira mong pinalit guys. EQ diaper. Diaper. Nice. Kasi pa og creamy carbonara. Pang carbonara. Tapi pangkuskusa on guys. CR. Tapi takub. Kaldiren. Repot kaldiro nga gamay. Pang tapos lamisa. Nepoy. Sini na ni Precious. Paris, may laing baligya dito sa Everwin. Kulay pink, ipok og sinina. Puhuna palit. Nakre shampoo, Downy, Barita, abang pangligo, powder. Tapi tasang Precious guys. Hapit sa kaldero. Ya, asin. Tapi ako no pang tuod. Nakabuok cook po isa. Nakaupaw Milo. Tapi pangligo upaw, pangkuskus niya sa buko-buko. Egg crackers nga Precious ipa kanang angat-hangat niya ya tapi yang herbs and spicy macaroni ipakang yan may pakang Precious natanan laman kinagmay sa gulan og mga utanan ja golden fried. Napoy carbonara paghalo. Pahit palog oyster. Ja cubes. Saan nga na cream. Cheese? Oh, cheese. Kari may creamer. Pangsagol na carbonara. Anja mushroom. Anja palaman. Ako na pa yung kwarta-kwarta na. Tag barya nga tag piso. Wala ako na yung mamas ko baka ni ko na itang hatag tag isang buok. Ako isang kutsara guys tag sa ekonomi kaya rong na isabaw. Higop ba? Apa isang pang fry ko no guys. Jadi arag kaldero tag 192 gamay. Yung palit mi gani kay kanang lugawan ka Precious ra ba isang pagkaon ijahara para di na siya di na magbalhin-balhin. Yan say isang lutoon sa say sa kadlaw kay batago to hapon basta ra man kaluto init-initan ra dari ra permi di na balhin-balhin og lain ijahara ni kaldero nakare Pila to kaldero 192 lagi kaldero kare kaldiren initan og tubig anya pwede og lutuan og sudan sinabaw na
tag 232 kay kuaning gamay rag kaldero mo balhin magamo ag kuan sabaw nainitan na bitaw usada malo guys nadadarig kuan pan slice bread palit na supaw slice bread para sa carbonara kuan pa man na siya mag-expire December 28 buot pa nag New Year ito supaw guys tuwag na dyan na precious kubuhan nagkasunis kay alilimutan bag tawag mong bag di pa din nakalimutan na rin guys this bag sud yara kanay kabo ni precious pangligo nagkinsera pa ni siya yan dogang may palit og hanger kay di nakaigo ka mong hanger yung daghan ng labanon isa ka dosina ya taray gikas Mercury Drug Store tawa na Mercury Drug Store ay Quaker instant oatmeal tilawan ko ng specials yan mo hangay ba ya dahil pang sagol sa kanang lugaw huwag maganahan ba specials na ni panghalo o lugaw kaya silin o perlin o shave ni upaw ang siya ang bangat tapi pang parasasis ni baby Flo petroleum jelly o Vicks para sa minute nga ilong o kuha naman disod yan mo ito tanan nag pinalit guys dan salamat sa mong sponsor karong adlaw daghang salamat sa nihatag og pinaskuhan sa malamang kasing-kasing nga way paglubad ibo na ka og kinsa ka daghang salamat inaot nga tagahan kabaskog permiso yung panglawas nga way mga kakuluyan nga bati-bation og maulian na imong ipamati sa imong lawas ambing kanunay ma'am og Merry Christmas ambing kanunay og Merry Christmas inyo tanan o advance Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas kuno batos was mga bata ya maniud to sa may kariyas upaw guys kay waman siya waman man ito kunya kay snack man gadya alas 10 kapin wow patasi ako pagkukutasi kay may pandesal yung buntag ipalit man ko timo ko wawan pagkukutasi karon na hapon na alas 4 na kung timo na pod ni di na po ni katasan di na po man hapon itaw timo sa may karidyo may tuog mas precious